si Maranghilen eh. Good morning. Ako pag fried rice. Fried rice ko. Good morning. Ngayong buntag kita nga. Salamat na sa kinabuhi. Dagan mang bahaw. Aming fried rice. Sangag ko bahaw. Morning. Maayong buntag sa tanan. Salamat sa grasa sa kinabuhi. Salamat sa pagkaroong adlawa. Pagkaroong adlawa, Merkulis na dayron. Daghan mang bahaw gabi eh. Aron ni sangag. Fried rice. Fried rice. Ito yung kahaaw. Morning, sa lang. Kamusta naman mo? Morning, ayok. Mayong buntag. Luto sa fried rice. Tangan o hotdog. Arong may ganyan mga bata ngayon. Huwag mo din sibuyas dahunan. Muna maghangkuan, fried rice. Ito na po, first time. First time, marami kong kasa. Naho, daw talag asa ko na kulapit. Nako, secret. Nako, paglaran mo.
akong pork-chop, baon sa mga kilos. Morning mong tanan, ya sa ang ito, race. Tanaman mo. Reverse, first linggo pa, umusta ka din. Newspaper Brothers, kumusta? Ya, sa Italy ni Ma'am Lily Ayok, ni ya, sa Korea, Miss and Family. Good morning, Ma'am. Sa kanyang pag-iwi. Ang payag. Ito ang sigaw mo kana, nakasa ko na pagdating ng trabaho. Nara ko sa bilaran. Wala yung trabaho. Nagtutur ko. Bawang sa mga bata. Ang kaguntad. Siyempre, nagluman. Nahilo. Magpupers mga sanina. Magpupers yung hapon. Mga kanyapon. Mga may service yun. Akong pumutana. Wala sa nagpapagda. Kasi ka susod. Kalit mo naman yun sa akong kurapit. Siyempre, sa mga nakatuod sa lang sa ibaw, mga paanin. Paglaran mo hul. Huni niya sa Dampas. Sa Marcelo Castanyaris. Nagya sa Cebu ni Noel Dominguez. Huning dito pag-food-chop. Ni Vilma Macabalo. Gusto naman ka Sarah Lela Amig. Muning sa mga kinatusgan. Mag-Siri Ulrich. August na. Tapos na ito na ito nga, ma'am. Ano na ba kag dari ka bulangoy pa rin sa Kililaw. Napay bulangoy. Taga na. Salamat. Hanggang tanan sa pwedeng perming pag-iili. Nang payat. Tagis-uros na bang pork-chop. A few moments later. Kulis man lagi ron. Basta ka nang kulis. Mahal ko. Hindi ko sa mga banyo. Ano yung schedule niya yung hadlaw? Hindi kulis. Banyo silaw sa taas. Hiluan. Sa kasmana, nilatingin ito. Kadang may kulis. Kadang may kulis mag-is-is. Is-is sa bongbong. Kaninong kumandar eh. Dito ka na nga kumandar.
bag o naghinyo kong sihan. A few moments later. Ting paniud to naman magkuan ko. Gulay ko og sayuti. Gulay kog sayote, butangan o giniling. Anong natawaran ni gulay ang mga bata. Igagaw na rin laki na may banas ang igagaw po para ni sila tagaw kay kuan hilig sa gulay. Ang mga bata lamang galing may pinili gulay. Ang luto ko gulay sayuti. Maggulay ta og sayuti. Isang sayuti butangan o kuan giniling. Gagawa ni wani pili ani taani gulay. Gapon nagangulay gapon ginisang ubod sa kawayan. Gapon sa udto. Gapon sa hapon. Nilagay sa pudto nga sari-saring gulay. Karon sayuti with giniling. Ug sa bukid pa ni napakos alisya. Kamunggay. Naman po kamunggay dari. Magpantok sa yuti. Ano hiwa? Ano yun ha? Magisa og sayote. Ang mong tanan, mga ano mga gulay. Hindi na mamining ayok. Ito ulit. Gulay tamam. Gisa na ang kalakot o kuan inili. Mana ting paniud to naman magkuan ko gulay ko og sayuti. Gulay kog sayote, butangan o giniling. Anong natawaran ni gulay ang mga bata. Igagaw na rin laki na
may banas ang igagaw pod para ni sila tagaw kay kuan hilig sa gulay. Ang mga bata lamang galing may pinili gulay. Ang luto ko gulay sayuti. Maggulay ta og sayuti. Isang sayuti batangan o kuan giniling. Nagagawa ni wani pili ani taan gulay. Gapon nagangulay gapon ginisang ubod sa kawayan. Gapon sa udto. Gapon sa hapon. Nilagay sa pudto nga sari-saring gulay. Karon sayuti with giniling. Pag sa bukid pa ni napakos alisya. Kamunggay. Naman po kamunggay dari. Mapahin ito sa yuti. Ano hiwa? Ano yun ha? Magisa og sayote. Ang mong kanan, mga mga gulay. Hindi mamining ayop. Ang ulit. Gulay tamam. Gisa na ang kalakot o kuan. Pinili. Mana. Ang gulay na giniling ay sayuti. Ang gulay na giniling ay sayuti.